Lakaw sa mama dong. Ini hara. Ngapo kayo kon? Basa kayo? Gahe no? Uwan mo pilit kayo. Okay lagi ni kontrak. Dia lang dapat lang. Lagi lagi banik ka lagi. Atong pagkakot pa yang ni tiyang tay. Sagting kung utok. Gahe kayo bato no? Oh, ni opat lang na lang pagdani. Dire. Maaw ta mga katambay kay tabang ta dito ron ay. Hakot ta hakot. Kaon sa ta. Eh bago pa mamata. Maaw sa ta. Guna una ta mo trabaho para na tayo kusog. Yo, what's up? May buntas yung tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa tutong tanan no. Karon kay September 30 adlong Biyernes no. So karon ang day 3 sa project ni mama no. So karon maghakot ta og haloblocks ana. Dugay na kana na order ng haloblak ko. Gilumot na na. Pero karon man na siya nahakot dito dool no kay karon pa mangisugdan ang project ni mama. So asunsi na. Dugay kita kamata, malas 10 na to hapit. So hakot ta. Adto kay para makatabang ta no. So amo sa ni hakoton diri. May gaan ba? Doa. Para dali. Bayo-bayo na nahakot guys. Apa padako lawas ba? Lala. Kaya mas gana. Masa yung tiwasan guys. Masa yung tiwasan mga kay para humana ni. Bayo-bayo pa biyan yun. Taguan da. Ito na ikan niya. Bitin prank ba? Katay. Tanawat to dong. Paglungag to gamay kuwang. Daghan din ang Alas 12 na. Pare overtime. Nang ka to. Pagkan paglungag og mga tulo ka to. Kanahot na rin na masahakol. Pagway ka na. Okay. Ani ko na loya sa pay. Mauga no? Lahi na gud. Overtime ba? Ayan na lang. Overtime. Ba? Boss. Kay gamay. Lunch break na mga katambay no nya. Tugon ni ko. Dugay man ulit gabi igod. Kaon ko. Nya lubat akong cellphone. Mag-charge. Ko, i-charge ko akong cellphone. Ako memory ko i-charge ani. Kaman to kaon. Bakit taghakot dito? So, ako sa ni-charge. Nya. Kaon sa ko diri. Hindi mo nung ganyan nyo? Ha? Hindi mo nung ganyan? Sa sambag mo. Dawag mo? Moring wa galit dahil ano ko itong hakot ang lublak ko. Natabitin dahil ganiya. Nay? Nako kayo. Dire o. Mangisok-sok to dire. Okay. Hindi sa kawan ba? Hindi ba? Ano? Dire ya? Hindi. Ano sa kadak aya? Koy? Dili ako na nyo. Nah, mau dulu kan? Delir gani? Ano ko nun? Ano ito dadapi ko? Wala lagi. Teka. Dili ako nun, dili ba? Dili naman. Naaman ko. Hadlok. Kumukuha na ni Kaugma. Di na, di ako. Ano ito, gamay naman. Di mo ito, dako kayo. Sige, ito sige ko, no? Green of color. Bilo. Oh, sino to? Kapoy dua no. Marin na mong nahakot nga lublak mga katambay. Nara. Ana. Marin na agi nila ron eh. Tanan. Nara. Na dipaila na dia. Dito pud. Dito. Oh. Madre. Na sos dere. Aman. Andre. Oh, na alas 5 na kapin.
Out na ang mga trabahante. So, kumbate nagbalik ugma. So, ano to siya? So, pawis taga may dali mga katambay, no? Okay. Basta na duwa niya. Niya. Ayun, kasi na-practice de. Niya. Relax sa tayo. Sakit yung bagtak. Okay. Pag humano mo kakot ganyan mga alas 4, alas 3 pa to. Duwa yung basket ito mga bata. So, pawis ta. Update ang tamo niya. Kung sa'yo masumpay ito na basta masumpayan ito na or basta, keep tune lang mo dia. Keep tune, keep watching lang mo dia. Stay tuned. Sa ito sa pagngon. Ay saba ha. Ay saba ba? Ay saba. Oh, bukay posta. May ganyan nag-brown out. Tago na kanya. Uli na kurong tod. Ibalik naman na yung kurente oh. Dai. Sige na no? Ay noon. Di ko saba. Ay saba. Ay saba nga uli na ko. Bukay posta. Bye. Dola mag kasi upan hapon dola. Sa piso dulu. Okay, bate. Ang mga ikate. Piso te. Sige no ite mga ayo. Ikaw, tera kay piso, ikaw. Wapod. Kuno sa. Ato din. Nan. Nangaya ulit piso. Mama ka dol. Pag oo, magkanain nga. Pintos ko ang tala talaga. Kinintos ay. Piso dai tibo. Ikaw rin piina. Tibok adlaw yung kwarta ba? Lagi aga. So ni back to the ball game ni. Balik continue. Idol. Musta na mga dol? Karo kita balik sa imo lagi. Amo tong bola oy. Amo tong bola. Amo. Amoy ako na kupot ato kani. Bawang. Abdi kayo eh? Ha? Abdi kayo? Sabi mo tinudo mo na to? Ano ka nang nabay baka? Hayop ba na ba? Hak lang. Wala mo kabigya to. Buat laki ba? Wala kibaw. Kasi kaya importante. Puli na tas to. Ang butak. Ha? Na mailad. Lapog ka eh. At ko sa kong idol ya. Lah. Kisa mo to? Sikuan. Imo na ako tanan. Basta ko. Lah. Apil na sa mismis sa viral yun ay. Unsa day? Sadik ka. Antad. Wala ni skill lang kaniya banga ka. Kondisyon ako mo. Ano ka inspiration? Ana. Allah kadiha. Ug mas skill lagi pagkaway klase no. Adi. Di ani. Ating kog ma. Ating ko. Magunit ko bula og. Sudan. Ano tayo Sudan? Ano ka palit Sudan? Atay na. Among na sa project guys. Ang dami palit Sudan. Kaon mulus kan nun. Importante na may makaon no. Buskal on. Ay kamay da. Kamay lagi suway. Kaya rin ba? Di palo ko dai ko. Ha? Nanura follower ano mo na. Buto ka ba? Kita mo sa katong vlog na tanan. Mayroon. Nara guys, muna sudan na to guys. For today's video, kamay itong sudan. Ala pala eh. Napata ni Korta guys eh. Bye. Napaisda. So, that's all for this vlog mga katambay no. So, nga ano mi, nihapon mi. Batira, natiso ka diha. Sa day 3 sa project ni mama niya. Napa may para palitudan bintaha gamay. Maingon ra ko ninyo kung wala na may palitudan, sponsorin mi ninyo. So, that's all for this vlog no. Hinaot ko nga nalingaw mo, hinaot ko nga kita pa niyong balik. Ayaw mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Until sa sunod higayon, Ganoy TV, anay out. See you!